Mr. Potato's Christmas Show. Si Pepa uban iyang tira nga maestra ug iyang mga abnormalon nga classmate kay mga raid ug balay. Hoy, Diyos ko, mura dyan silag mga tala. Tanawa gani. Hala, tanawa gani ang ulo sa patatas na pihing. Ayaw, oy, mura kag tala. Crush biya ko na. Char! Ew! Katol na juday, bisag luyay, mong maibgan. Bugo, luya ba din na? Ayun sa babandi ay. Inyong tickets o mga abnormalon. Magsigig katawa, bisag walay kakaunon. Ikaw gani ma, magsigig makeup, bisag walay laki. Mao jud true slay. The design is very katol. True. Gi-blackmail. Masagpaanta mo! Hoy, ikaw halap og mata, tarong-tarong ako, kabisag mabuta ka paingon. We, kaog toron. Char, kaog tanon. Char, kanami sagpaon. Paghilo mo, oy! Hawa! Che! Shoo! Ay nagbalik diri ha, banteg mo balik pa kang buhanga ka. Ayaw na jud na siya pabaliki dire ma'am, kay mura na siya tala. Mao jud ay, baho ra ba jud siya ba? Na siya. Hoy, baktin, tarungag libak, kay bisag imudmod, kas lapok buhang. Hilom, oy! Murag tala, murag mga tala-talag utok, dire pa jud maglalis. Ble, walay ni pansin niya. Telelet, Wawayo. Waf, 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 ay, ay, ay. Borikat ka, butterfly. Ay, ay, ay. Sorry, ninanawang. Na, mao na. Tuga-tuga mo make up, ug baga kaayo, di man di ka ba do not disturb sa cellphone. With highest honors, best magpakapilingon, char. Parehas mong award dahil pilingon. Wow. Hello, ladies and gent. Ay, lagkitag naong ninyo karon oy tsaka kay mugnawong ay dili ko magtinarong og perform. Dali ni mo ni akong kauban. Otro po ka lumping og nawong. Hoy. Kinsay mi syagit ato kay akong pusilon sa ulo. Char, di po ko nga na. Oy. Nganong nalumping mo po na imong ulo? Ay, giposin. Uy. Paghilo mo ha, kay kadungog ko ato bisag gayaw-ya ko dire. Manawag kog bodyguard be. Ngi, tadyakan na naman ko na. Hala, Diyos ko, nawala mong bodyguard. Bodyguard, uwi na kanya. Lumoy. Kinsa among bodyguard. Kinsay nang utana. Naadyo'y mga utana dirag malabayan ta mugbumba mga buanga mo ron. Kaog to. Hoy, mga tala, wala na bi amin nagbinuang diri ah. Joker makagnaong tegot. Huy. Buta, arao. Ha? Hotdog. Wala mang good, taka-taka pun mo. Naawat biya pun siya atong naibang. Dora yarn. Ay, arao. Hoy, bungol na, buta pa. Ha? Arao sa inyong likod. Na, bugo. Hoy, taka-taka alig mo, bisag wala. Mawala, bitaw jud mong tanan ug mong kuha kog tadtaran ron. Boo! Hoy, kolirag otok, mamigatla na po kagikan, no? Hoy, mga abnormal na utok, tanawa ninyo niyo, na ay magic, tanawa ha. Zabidi zoo. Day gaabot ra sila ni Madam Gazili mga kulirag utok. Hoy kandeng kadungog ko ato bisag ilata ti kagamit niya akong special one drone.